I am addressing you once again about the problem of COVID pandemic. It is getting worse. So once again, I'm telling you the seriousness of the problem and that you must listen. We are awaiting for God's blessing na magkaroon tayo ng vaccine, either from sino dyan na bright boy, China, Russia, America. I'm sure kung meron na sila, they will share it with the rest of the world. Kadaig ko ng Diyos, apit na mubalik ang Ginoo. Amen. Ito man ang sign. O ni ang ilanan niya yan gayon. Muna kita manawagan sa tanan mga nangalagad sa Ginoo niining panahon na. Kay mo kaniyang kikinahanglan sa Ginoo nganong ni ata diri. Dapat ni ata diri sampit sa balay sa Ginoo. Kay siya nagayon. Sa 2 Chronicles chapter 20 verse 8 and 9, sadya na kita magabuhat ng balay sa Ginoo. Niya puyo ta ng balaya o ang balay ana ang pangalan sa Ginoo. Utawag ta kaniya o kita tubag sa balay. Kay kining balay mao ni ang gitawag ni Salmista David sa Salmo 91. Dagkay nagbarog ini, pertuwa sila sa ilang balay. Dagkay nagtuwi ni, pertuwa sila sa ilang balay. Which is ang Ginoo nagtudlo, kaniadto pa. Magiing na niya si Moses, sa diha, magiing sila nakagawas. Sa ilang pagkabandid, sa ilang kinabuhi, sa ilang pagkapiniriso sa Ehipto. Kaninongdan, si Moses gingnan. Moses ingna mga tao, buhatan ko nilang balay. O ang santuary ba? Para makikuban ko kanila. Kaninungdan si David. Iya kining mga prayer. Na din sulat diri sa Salmo 91. Psalms 91. He that dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Kaning balay sa Ginoo, sikreto lang ni. Mabita na ingon si Jesus Christ. The kingdom of God is really common. Pero kung ikaw nagtuo o alagad ka sa Ginoo, bilang pastor ka ng simbahan, imong gituhuan, nagibuhat na nimo, aron ang tao magadaig, magasimba diha. O ka na ang balay sa Dios. O ka ng balaya na dapat ang mga tao magapabilin diha. Aron sila anaa sa shadow of the Almighty. Mag-abide. Sa verse 2, I will say to the Lord, He is my refuge. Og sila, wingon, nga ang Ginoo ang mo ang ilang katabang. Inaman sila sa balay. He is my refuge and my fortress. Siya po ang atong tungtunganan. Matag pa niya dining, my God, in Him will I trust. Diya sa Ginoo ako nagasalig. Ang Ginoo nagsugo nga magbuhat ang balay. Mo na hinungdan nga niya ta diri sa balay. Kay ang sugo atong una sa panahon ni Moses sa diya nga pabuhat ang Ginoo og tabernakalo kang Moses. Aduna sila ordinansa. Aduna sila balaod. Nagiingnan si Moses. Pagbuhat ka og tabernakulo.
O sa adlaw, o sa tabernakulo, walang adlaw sa Ginoo. Dili tanan adlaw na ata sa balay sa Ginoo. Mo bitay nung daningon siya unong kaadlaw inyo. Ikapito, iya. Mana kung musulod ta sa balay sa Ginoo, ana ata sa ubos sa landong sa atong makagagahon. Kay matod pa, diinan niya sumusul. Ang dili musulod, diining balaya sa adlaw na ipagpahulay, mabutang siya sa kamatayon. Mabutang na ning atong butak na karon. Anong ani ang kadiri? Kay dili lang sa Ginoo paminawon ang mga pag-ampo sa mga tao o buhaton nato sa balay. Kaya ang pag-ampo usa na kahalad ngadto sa balay sa Ginoo. Kaya ang balay sa Ginoo kani adto pa halaran kana. Hangtod pag-abot Jesus Christ mao kana ang kingharian sa Ginoo. Wala ni Anita din niya rutas paminawon dunggon sa Ginoo ang ato ang mga pagtawag karon lang ato tong ibasa ang libro ni Joel. Adin kisiun na to kasing-kasing dili ang ato mga sinina. Kaya nga naman ana ata sa ubos sa pagtratar sa Ginoo may tungod sa iyang punishment. Maninungdan sa ay maglisod kag pangalagad sa Ginoo kay siya ra man gud naghatag ini punishment. Apan ang Ginoo naghatag solusyon sa mga tao kay iya sa Ginoo mo bitay hinungdan pas nang niingon siya sa Isaiah. Dumor kamo mga katawhan kanako ug sumulod kamo sa balay ug sigad ininyo ang portahan. Kay ang Ginoo mugawa sa iyang lugar aron sa pagsilot sa mga tao, mga nautan. Ninitag na mga igsuon sa kabutangan ni at dili karon pangayoon nato sa Ginoo. Ining nahitabo kanato. Ining tibuok Pilipinas kay usa kini kailhangan mamo ang gitawag ang pestilence, mamo kani ang pandemic. Aniya ta diri aron maghangyo ta sa Ginoo. Kamyon po nato ang tanan man nakaila sa Ginoo kung asa man nagkaron ang mga pastor. Manampit ta karon adlaw. Kay kining adlaw nga gibuhat sa Ginoo, mo kining adlaw kay yung panalaginan. Usampit ta karon sa Ginoo bilang tugon sa atong presidente. Sa tinuod lang kung miaging simana ang presidente nagpahayag sa iyang tingog ngadto sa mga katawan sa I Pilipinas. am addressing you once again about the problem of COVID pandemic. It is getting worse. So, once again, I'm telling you the seriousness of the problem and that you must listen. We are awaiting for God's blessing na magkaroon tayo ng vaccine either from sino dyan na bright boy, China, Russia, America. I'm sure kung meron na sila, they will share it with the rest. Pilipino. Madiin siya ningon. Maghuwat daw ta. Kay ang atong lugar o atong nasod naa sa padulong sa kalisod tungod niining pandemic. Unya mingon siya nga din mao ta akong pag-ampo nga makaila siya sa Ginoo. Nakita na ko sa iyang last niya pakigsulti sa mga katawhan. Mamatod pa niya. Nagulat kita sa panalangin. Isaya ko lang niya. Tanawan ninyo sa YouTube kung unsa iyang giingon. Nagulat kita sa We panalangin. are awaiting for God's blessing na magkaroon tayo ng vaccine
vaccine. Maunta ang Ginoo maghatag ka nato og baksin. Naunsa ka giingon niya, bright boy. Kung makadiscover ba siyang gingon, batod pa niya nauntay bright boy na maka-imbento baksin. Namatod pa niya, bisan pa nagaling gikan sa China, gikan sa Amerika o sa Russia, nga din ilang ihatag ka nato diri. Mao ka na ang gisulti sa atong presidente mo na hinungdan kita. Kita ang mga Kristohanon nga nagila sa Ginoo, kita ang mga pastor karon. Mga tubang ta, maghimo ta sa atong kagalingon bilang frontline kaya sa Ginoo. Kay kining nasod na to. Nasod ni sa mga tao nga nagsunod kang Kristo. Kaadunay buhi nga Diyos, kaya ang Diyos kaniadto pa nagapanalangin ni Pilipinas sa panahon ni Manuel Quezon nga gigawat niya ang mga Hudiyo o kipilit ang panalangin para hinungdan ang Ginoo nagpailat ka nato. Kitang mga pastor nakailat na atong galagarat Ginoo. O na agiton ko kamo, ang yuon kamo.